May adlaw mga binati ug minahal kong matalong. Ang lungsod sa Matalom nagsugod ng pagpanghatag sa financial assistance ni Bagyong Odette diri sa lungsod sa Matalom. Okay, muadto na guys sa area kung diin ang hatag og financial assistance diri sa atong lungsod. Okay, muadto ta guys sa area kung diin ang hatag og mga ang amigo nga treasurer diri sa barangay San Isidro. Okay, guys, muadto ta sa area nga kon. Okay. Mauni pa doong sa ato ang kwan. Mauni guys, ang ato ang lungsod ng hatag na og financial assistance ni sa Bagyong Odette diri sa ato ang kwan. Mauni mga mayor guys ng atong kwan. Okay. Mauni guys ang pagpanghatag o ayuda diri sa ato ang lungsod. Okay, magtinabangay kita alang sa kayuhan sa